Fasting, mao kini ang buluhaton sa mga Kristohanon. Praise God. O gikinahanglan nga i-exercise kini mga igsuon ko sa mga magtotoo. Tungod kay bisan pa man diha sa Old Testament times and New Testament times. Praise God. Panahon sa mga apostoles, naghimo gyapon sila niining buluhaton sa mga pag-ampog, mga pagpuasa. Importante kay ning bahin sa kinabuhi nato mga igsoon. Maghimo tag mga pag-ampo, gamhanan og balaan nga Dios nga among gialagad. Nagaduol kami kanimo, ikaw ang among bugtong paglaom sa kinabuhi. Ikaw ang tag-iya sa among mga gininhawa. Nagampo ang imong alagad sa mga kaigsuunan ngaming tambong karon sa prayer and fasting, nga makabaton og kalig-on, kadasig, kalipay, revival sa kinabuhi. Samtang kami nagpaabot sa iyong pagbalik, Amahan, panalangin ni ang mga pagtulunan karon, i-bless o Dios ang tanang mga kaigsuunan. Praise the Lord. Nga niya karon dinhi. Og bisan pa man sa mga kaigsuunan through social media, praise God, live streaming, nagpadala og mga prayer requests. Praise God. Gituuhan namo, Amahan. Hallelujah, nga wala gayoy imposible diha kanimo. Busa nining orasa sa dili pa kami moadto sa mga hiniusa nga mga pag-ampo, maminaw kami sa imong mga pulong. Makahatag kami kanamog kalig-on, mahimo Ginoong Dios nga makabaton kami kalipay sa pagpadayon namo sa pag-alagad diha kanimo, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga crisis, taliwala sa mga panghitabo nga nagpanghitabo sa kalibutan. Salamat sa iyong pagkamaayo, Ginoo. Bless ang tanan, panalangin bisan pa man pagpatalinghog sa iyong mga pulong, ginamit ang imong ubos nga alagad. I-bless ang tanan bisan pa man ang mga kaigsuunan nga naa sa live streaming. Kanimo ang himaya, o Dios, kanimo ang kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsuon. Makahimo mo sa paglingkod. Praise the Lord. O hiniusa nato ni nga buluhaton sa pagpuasa. Itong niaging Sabado na inangabot kay magpuasa. Niya na-extend man karon mo na nga gignan ako nga balik na lang mo sunod Sabado kay para maghiusa ta sa prayer and fasting. Hallelujah. Na mga kakulian, mga kaigsuunan kay wala man nakaabot. Pero akong kanunay gipangandoy ni nga sa dili pa unta mo balik ang Ginoo pagbuluhaton sa mga pagpuasa, nagkita utang tanang Kristohano naa. Uber kamunon man gud ni nga buluhaton kay magsigita og pahibaloan ni mga igsuon, magsigita og padasig. Pero di gyud madasig ning uban basta fasting na. Oh, bisa kun saon nimo ta fasting ta ugma ha. Schedule na to ni ugma, magpuasa ta ha. Importante man kay ni nato mga igsuon. Kay kung ang mga apostoles ane ug ang mga propeta sa Old Testament time ug sa New Testament, kung dili pa ni importante, wala ni nila buhata. Dili pa ni mahinungdanon sa mga Kristohanon, walay buluhaton sama ni ini. Ngani ang atong Ginoo sa iyang ministry, sa earthly ministry sa atong Ginoo, naghimo gyapon siya mga pagpuasa. Ngani ang pagpuasa nga gihimo sa atong Ginoo dili masundog. Naigbuot mo sundog, pero kung imong tanawon dili ni siya may mga igsuon ko namtingali nakasundog uban, pero di gid ni ingon nga sayon nga gihimo sa atong Ginoo. Kung akong balansihon, kung imong balansihon atong tun-an pagmaayo, ang fasting importante kayong bahin sa kinabuhi sa Kristohanon. Okay, before nag-move ang atong Ginoo sa iyang earthly ministry, miagi sa siya og fasting. Una nga karon, excited ko basta buluhaton nas fasting kay diri nato makuan sa Ginoo nga lamtay mga pag-ampo, mga igsuon, individual, sa atong balay, sa atong devotional, sa atong kaugalingon. Pero kining mga pagpuasa pinasahi pud ni. Pinasahi pud ni siya. Excited man taan kay samtang muhimo taan mga kaigsuunan ko, excited na pod ang Ginoo nga muhimo sa atong mga request. Palakpakan nato ang atong Dios, mga igsuon. Praise the Lord. So nining oras sa hisgutan nato igsuon ko ang gitawag the power of fasting.
ang gahom sa mga pagpuasa. Naabagid ay gahom aning pagpuasa. Para sulti og matun-an, madunggan nato ni, masabtan nato ni, nganong ang mga Kristohanon sa Biblia naghimo og mga pagpuasa. Everybody say praise the Lord. So unang hisgutan nato mga igsuon kining si propeta, kining naa mga kaigsuonan ko sa Bible, mga apostoles, mga propeta, praise the Lord, nga ginahimo nila kung unsa ka mahinungdanon ang mga pagpuasa. Diya sa simbahan basta mag-announce sa tagpuasa mga igsuon ko, nay uban excited pero ang uban dili pud excited. Mulabag wala gid sa ilang kinabuhi ang excitement basta maghisgot na og pagpuasa. Pero kuan kanang gitawag picnic, church outing, church Thanksgiving, halos ang tanan excited na. Di ba? Pero maghisgot na prayer and fasting, murag magsugod na day duko-duko, mudok-mudok. Kapoy magining bulahato na tingpuasa na pud ay igsuon ko. Nagdepende ra na sa atong kaugalingon, kay kung atong kaugalingon sa nayo na to, anaron na to ani mga igsuon ko. Excited gyapon ta. Basta moabot na ang schedule sa mga pagpuasa. Everybody say amen. Pag ganita kahimo mga kaigsuonan ko sa gitawag Daniel's fast. Kita kahimo ana. Pero atong paningkamutan nga sa dili pa mobalik ang Ginoo, makasanayan nato nga makahimo pud tas Daniel's fast. Ang Daniel's fast pabor ni sa mga kanang mahadlok mga kaigsuonan ko nga di gyud kakaon kay kining Daniel's fast, kining fasting nga Daniel, mukaon man ka. Mukaon. Pero ang imong pagkaon pinili. Mo na Daniel's fast. Nya pabor sa ato diri basta Daniel's fast kanang ting prutas. Kay tanang prutas pwede man kanon. Amay mas maayo ani karong ting prutas mag Daniel's pasta. Lagi. Nindot kay na 21 ka adlaw di ta kaog luto. Ang atong kaunon gulay ra gyud og prutas. Lami kay na mga kaigsuonan. Pag human og fasting nimo ana, perting hamisa sa imong panagway. Kay kaon ana nga karne, way isda, way luto, gulay ra gyud tanan. Wala tanan. Nga prutas, kung lagi prutas mga igsuon. Prutas ra kay kaunon. 21 na siya kadlaw. Saman kaya ninyo? Gitingog basta di tingali ni makaya. Kaya igsuon ko nganong di man makaya. Anaon sa mga kaigsuonan niya kanang naay mga trabaho. Mga trabaho nga medyo dili lang kay bugat. Kaya ra kay makaon man ka. Mamahaw man niudto man hapon mangyapon ka, pero mo lagi na ang imong pagkaon gulay ra o prutas. Kana mao ra gina siya. So wala pa kita sukad ana kahimo dire, pero akong kuan nga maghimo ta ana kay ilang ba nga inig balik sa Ginoo napunta reporting sa Ginoo ba nga Lord kahimo ba mig prayer and fasting anang gitawag Daniel's fast. Anay mga human na lang ang kalibutan, balik ng Ginoo ning uban wa gyud kapuasa bisan gamay na lang. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. So mao na mga kaigsuonan ko nga ato karong introduction. Praise God. It's all about the power of fasting. Naigahom aning mga pagpuasa. Naigahom. So isgutan na to una ang kinabuhi ni Moises. Balo man tang Moises. Si Moises sa diha sa iyang ministeryo usab ingon nga nagdumala sa katawhan sa Israel. Wa gyud mahitabo nga nagdumala siya mga kaigsuonan ko nga wala sa siya ni adtos mga pagpuasa. Importante gyud kay ning pagpuasa. Ilabi na mga leader sa church. Ilabi na mga dugay ng nangalagad. Kana bitong mga karaan na matud pa nga mga karaan ng nangalagad sa Ginoo niya way puasahay. Nakadugayan gyud kuno ang tawag anang Kristohanuna, Christian. Dili Christian.
Christian kay inigpuasa na mahadlok naman. Dili gid mo adtog simbahan, dili gid magpuasa kay ang una-una mas nindot gining mga lagad sa Ginoo nga sige ragkaon. Busog. Pero hibalo ta mga igsuon nga ang Kristohanong kinabuhi apil diha ni ana ang mga pagpuasa. Mag-exercise man gud ni sa mga apostoles. Sa mga gitawag sa Ginoo nga mga apostoles, gini-exercise nila ni. Atong Ginoo sa wala pa niya na kompleto ang iyang ministeryo. 3 ka tuig ang iyang ministeryo sa pagwali. Pagmatuto sa mga apostoles. Iyan na ang gibutang ang iyang kaugalingon diha sa mga pagpuasa. Iyan ang preserbar daan. Naghimo na siya pagpreserbar daan pinaagi sa mga pagpuasa. So, dinhi sa Exodus kapitulo 34. Sugod tagbasa sa bersikulo 27, 28, 29. Mao ni siya ang nahitabo sa kinabuhi ni Moises sa ding nagpuasa siya. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, isulat mo kini nga mga pulong kay sumalas kahulugan ning ining mga pulonga. Gihimo ko ang tugon uban kanimo ug uban sa Israel. Bersikulo 28. Og siya didto uban sa Ginoo sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Siya wala mo kaon og pan, wala siya mo inom og tubig. Grabe ni nga fasting. Walay kaon, wala po'y inom tubig. Grabe na niya, pila ka adlaw? 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Walay kaon ha? Walay inom tubig. Pero ning uban karon magpuasa, buntag ra adlaw. Pagkagabi pista. Laman po na. Problema kay fasting mangyapon na sila adlaw, pagkagabi pakals. Kumbatig kaon ni kagabi pagkabuntag fasting hantod sa pagsalop sa adlaw. Muna ilang pamaagi sa puasa. Kung kita mo'y papuasahon ngay nga na pamaagi abi sa pag-isa ka tuig. Lagi, basta isa pa ka tuig. Sukol ko aloy. Pagsalop sa adlaw, ngit-ngit na. Kaon na ta. Pag-abot ng alas 12 gabi, manihapon na ta, maniudto na ta. Tungas gabi siya tawag di man na udto. Pagka alas 3 nga ngit-ngit pa, alas 4 kadlawon, banat kaon para pag hayag-hayag, banag-banag na, bawal naman mo kaon, fasting naman. Kamo, kakaya mo sa katuig ka na? Bisa paghantod-hantod. Bisa paghantod-hantod. 2 katuig, 3 katuig, kaya Bumahaw, maniudto, manihapon, manihapon ta, pero gabi ilagi himuon. Gabi pag adlaw, wala na. Dili na. Mo na sistema po sa uban nga nagpuasa. Pero kining atong gibasa karon, unsa man nga puasa? Wa gyud kaunay. Why im na nay tubig? Kung pataasay sa mga pagpuasa, dili na tup nga ning gihimo ni Moises. Gitawag man ni siya og absolute fasting. Walay inom tubig, walay kaon. So ang gihimo ni Moises, kauban niya ang Ginoo dito sa bukid. Kanunay siya na malandong, kanunay nagampo, ug matod pas Biblia sa bersikulo 27, sa dihang nagampo ug nagpuasa siya, kauban niya ang Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios. Nindot ka ini nga butang kung magpuasa ka, kauban nimo ang Ginoo. Kamo gibati ba ninyo nga kauban nato ang Ginoo karon sa atong pagpuasa? Giunsa pagkasiguro nga kauban nato ang Ginoo. Kung gibati nimo samtang nagsugod pa lang ta,
sa kabuntagon gikan pala sa tumbalay mga kaigsuonan paingon dinhi kung gibati nato ang presensya sa Dios walay duha-duha kauban nato ang atong Ginoo. Mo nagisgutas Biblia ba duha o tulo hisgot si ngalan. Mabati manggani nato nga kitara kana magampo ta. Kanang gihisgutas Biblia nga 2 or 3 gathered together in His name, there am I in the midst of them. But mapasabot anang bersikulo ha pag ikaw na lang isa di na nimo kauban ang Ginoo. Kung kamura ba duha murag maglisod pa nimo ikauban kinahanglan duha tulong adtos daghan makauban nimong Ginoo. Dili igsuon but pasabot, dili na mo ibot ipasabot. Everybody say praise the Lord. Bisan ikaw rang isa kanang bersikulo ha mga igsuon ko naghisgot na igsuon sa mga katiguman kana bang naguban ta duha o tulo hisgot siya ngalan na asya sa taliwala. Pero kung ikaw ra isa wala nang bersikulo nagpasabot nga dili ug wala og dili nimo siya makauban. Makauban nato siya sa tanang panahon labi nagmagampo ta. Labi nagmagpuasa ta. Labi nagmamalandong ta. Mo bitaw nga sa dili pa ta mo ampo gikinahanglan nga ato sa siyang daygon. Kanus aman makauban og mupuyo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Mupuyo ba ang Ginoo sa kasing-kasing sa tao kung di siya magdaig? Di siya magseryoso sa iyang pagpamalandong? Mabitaw daghay mga tao nga musimba. Musugot lang sila mga igsoon nga dili nila mabati ang presensya sa Dios basta nakasimba lang. Ako di ko musugot ana. Grabe ka hago ray daghan nato ana. Ala kansi kay ta ana oy. Adto kag simbahan unya gidigid nimo mabati ang presensya sa Dios. Walay kapuslanan. Mao gani na nga gitudlo sa atoa nga sa dili pa ta mga igsuon kumuadto sa maong tulumanon. Sa dili pa ta makahimo mga kaigsuonan ko sa pagsugod sa atong pagsimba. Praise God. Atong pamalandungan ug atong tinguhaon, ato paningkamutan nga ato nang mabati daan ang presensya sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Panahon sa mga pag-ampo, sa dili pa magsugod og ampo, atong paningkamutan nga mabati na atong presensya sa Ginoo. Nabati ba ninyo ang presensya sa Ginoo? Oh, pagkanindot ana mga kaigsuonan. Daghay mga tao sa kalibutan, daghan po'y manimbahay pero dili ang tanan nakasinati sa presensya sa Dios. Dili ang tanan. Sikin sa lamang tumakasinati sa presensya sa Dios. Kadtong mga tao, mga kaigsuonan ko nga naa praise God, nangalagad nga sa atong Ginoo matinud-anon. Og nakaila sa atong Ginoo nga tinuod. Kay si bisan kinsa mga kaigsuonan kung mga tao nga dili og wala makaila sa tinuod nga Dios, dili gyud ang Ginoo diha mo mga kaigsuonan ko mupuyo sa mga tao wala makaila kaniya. Kung naa may pabor og naa may himuon ang Ginoo nga siya mupuyo mga igsuon ko ngadtos iyang mga anak. Everybody say praise the Lord. Ngadtos mga taong nakaila kaniya. Busa bulahan ka, bulahan ta kay nakaila ta niya. There is only one God. And His name is Jesus. Grabe ang panahon nato karon na napoy litis karon mga igsuon ko. Bag-o na pud nga mga panghitabo nga viral karon sa trending karon sa tibuok kalibutan. Nga nagsugod na pud ang mga original nga mga katawhan sa Dios karon. Nga dili na mo ilas Ginoo. Ilang wagtangos panumduman sa tanang mga tao sa Israel karon. Walaon nila nga dili tinuod nga si Jesus maoy Mesiyas. O kung maaprubahan ni karong tuiga mga kaigsuunan, grabe ang kuan sa Israel karon, maaprubahan na nga ang tanan nga mahibaluan nga nag-alagad kang Jesus Christ prisuhon. Kung ang tanan mga igsuon ko nga mga tao sa Israel masakpan nga nagdaig sa atong Ginoong Hesukristo, dakpon og prisuhon. Nya bawal na ang Biblia. Karon na bag-o lang na. Oo. Pila ka mga vlogger sa gawas sa nasod akong gitanaw mga igsuon ko. Sila mismo nga mga vloggers na balaka na kay
Kung ma-approve na karong tuiga, mahitabo na karong tuiga mga igsuon ko, mastilan. Luoy kining mga taong wa kapangalagad, ya kining mga taong basta na lang nga nangalagad way klaro. Pertig yung luoya. Ngano man, kay kini nga mga sinyalis, mga igsuon, mauna ni siya ang nagkaduol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Di ba? Kung mahitabo na mga kaigsuunan nga dili na sila, daghan may mga ang Ginoo magyud nakahibalo aning tanan. Ato kasagara inigkuan nato pamalandong, ato ang uban haka-haka, ang uban ang say tawag kana ng kuan na lang kanang pamasin. Pero kanang mga panghitabo ang tinuod gyud nga nakahibaloan ng tanan ang atong Ginoo. Nahibalo siya na. Kaya ang dagan man God, kung mahitabo na nga ang Israel di na gyud mutuo kang Hesus, dili na gyud mutuo sa Ginoo. Mauna siya sa ako lang pud ning tan-aw kay nagkuan man ta, nag-study man ta may tungod sa propesiya. Ato man ang tun-an unya gipaminawan na tungod sa pisulti sa mga propeta nga nasa Biblia, mga apostoles. Walay lain diha mga kaigsuonan ko sa Biblia kana si Apostol Juan. Nga mo nay nagtug-an, nagsulti sa mga panghitabo sa maabot. Sa Old Testament, magka-connection na sila sa kang propetang Daniel. Amen? Pila pa katuig, linibuan pa katuig ang muabot. Ang pa muabot, gisulti na daan ni propetang Daniel. Sa akong pamalandong, sa akong una-una, kung mahitabo man na o ma-approve man na nga bawal na ang Biblia sa Israel, bawal na ang pag-ila sa atong Ginoong Jesucristo, mauna siya ang maong ganghaan nga makasud si Antichrist. Oh, kay wala naman sila giila. Unya ang paglingkod ba yan ni Antichrist kabalo man tana, ituluan man tana, di ba? Ang paglingkod ni Antichrist walay lain mga igsoon, magpaila siya nga siya ang Dios. O di sayon ra kay dawaton sa mga Hudiyo. Kay hangtod baya karon pila na kalibo ka tuig sa pagsugod pa lang ha, dagan may nagtuon sa bersikulos Biblia, dagan nagbasa sa Biblia. Pero kung magisgot nagpropesya, maglibog yun ang kasagara. Sama gini mo na ang ending, ang conclusion na ng uban ay nalang magbasa-basa sa Biblia kay mga buang mo. Amen. Oh. Mahimo na siya nga mauna siya ang pultahan nga ablihan para makasuod si Antichrist. Kay sa pagsugod pa lang, usbon ako, sa pagsugod pa lang sa ministeryo sa Ginoo, sa pagkatao niya ni Maria, nga klaro kayo, dayag kayo mga kaigsuunan ko, praise God, sa New Testament, klaro kayo nga ang Mesiyas na tao asa dapit, kang Virgin Mary. Og nahibalo ang tanang mga tao sa Israel. Nga katong panghitabo sa pagkatao sa Ginoo, dili tulalang sa tao. Dili hinimo-himo sa tao. Kahibalo sila nga katulalang sa Espiritu. Og sikinsa ang babae nga gipili mga kaigsuunan nga didto mugawas ang Mesiyas, didto ipakatao si Jesus sa babae mga igsuon ko nga si Maria nga walay kasinatian sa pagbuhat nga igsuon sa mga dautan. Everybody say amen. Oh. Sa pagkatao niya dito nahibalo ang tanan. Pero bisan nahibalog nasayod ang taga-Israel, wala gihapon nila dawata. Diba? Hangtod na naulitaw ang atong Ginoo. Gididmar man sa mga Israeli noon. Ngani kung imong tan-awon, didto ra siya nagpuyo sa yano kayo nga pamilya. Matod pa sa uban kung imong pangutan-on o imong sultihan ng uban mga kaigsuunan ko nganong didto gyud siya na tao mga igsuon ko sa gitawag minger. Pasungan. Ang iyang gibanig mga igsuon kuan. Tawag ani dagami. Matod pa sa mga Bible scholars, didto gyud siya gipakataw kay katong panahon na walay lain dapit ka sa kanila. Kay katong mga balay nga tuwa dito, kung imong tan-aw ang mga Bible scholars, sakto man pud ang ilang panguna-una nga dito magyud og ilaing lugar kay katukuno ting rehistro.
Tanang mga tao dito panahon na irehistro. Busa bisik yung mga balay, nagdayo ang mga tao, nangabot atong lapita kay para ipangrehistro ang walay rehistro. Una ang halos kuno ang tanang mga balay punos mga tao. So wala na sila kasakan. Busa pag abot nila ang bakante, dili balay. Kung sa ato pa to karon ads baboy ang bakante. Pasungan, bot pasabot, mga kuan sa karniro. Kanang balay sa karniro, pasungan ang tawag. Nga sa pag-abot nila dito mga kaigsuunan ko ang atong Ginoo. Pakataw. Shall we say praise the Lord? Amen. Nagbati dito sa Maria ato no? Nagbati ba? Uban pod nga mga nagtuon sa Bible, diha nakapamatud-an nga sa pagsugod sa pagkatao sa atong Ginoo nga mao ang Mesiyas, wala na siya dawata. Muna nga didto siya natao anang pasungan. Pero kung imong tan-awon sa pagtubog, pagdako ni Jesus Christ natong Ginoo, hantod na ulitaw siya. May record mga igsuon ko nga gisimba siya. Walay record nga ang mga tao mga igsuon ning tuo sa iya. Wala oy. Mabasahin mo sa Biblia ang pagsugod gyud niya sa pagkatao katurang tulo ka mago. Mingluhod sa iya. Di ba? Nagdala og bulawan, naghalad, gipangita nila ang Ginoo kung asa dapit na tao. Nya katong manggialamon ang ilang basihan, ang ilang mapang matud-an nila adapit na tao ang Ginoo, ang star. Ilang gisunod-sunod ang amag sa star. Grabe ka mga bright good mo na sa Biblia nga mga mago. Mago, bot pasabutan na sa English, wise. Sa Bisaya, manggialamon. Kay kita karon sinag-sinag lang sa bituon, ambot lang. Kabalo ba tago si bot pasabot? Di kita kabalo ana. Pero kato sila, mga bright gyud kinagtuon gyud sila sa unsay kuan sa bituon. Tanaw na to arang bituon, sundan na to na ingani. Nya, sa ilang paglakaw, sa ilang pag-adto, kay ilang pangitaon ang Mesiyas nga matao, mingingon pag si Herodes nga, kuan ha, kung makita ninyo, saba dahin mo, kay kami pod, musimba pod may. Na yung mga tao nga, kuan ba, tanaw ni mo mga, maay kay manulti. Pero basaw ni mo ang Biblia, sa tinuod, dili de tinuod musimba si Herodes. Ang bot pasabot ni Herodes, sige, saba mo kung as dapit nyo makitaan. Kaya kung makitaan, mapil po mig simba pa rin ninyo nga muyokbog mo simba, magdag, mga sani, mga opiring. Ana. Pero tanaw ng Biblia, dili di ay, ang bot pasabot ni Herodes, pag mo saba mo nga naana, ang nasiyang kasing-kasing, ang tuon na mo, kay mahimo patio na mo. Grabe no? Di basta-basta. Pero tanawa mga igsoon sa dinakita na nila, nagsaba ba sila? Wala eh. Kaya wala mo matago sa Ginoo. Nang maayo na tong pinulungan, nahibalo ang Ginoo si Sud sa tong kasing-kasing. Shall we say praise the Lord? Busa, warningan ang mga mago, nga ayaw, ay mugtugan, ay mugsaba. Kaya nahibalo ang Ginoo sa kasing-kasing ni Herodes. So aning paagiha mga kaigsunan, ako ning gidaklitan og sulti sa inyo ha, ingon nga nangalagad si Ginoo. Kay sa tinuod lang sa karon nga panahon sa atong henerasyon, nag-anam na gyud kaduol kaysa sa una. Nag-anam na gyud kaduol. Nag-challenge na to ang mga membro karon. Gi-challenge na to ang nangalagad sa Ginoo. Nangalagad man ka sa Ginoo. Pag tinuod gyud sa pagpangalagad, pagkugi gyud sa buluhaton sa Ginoo. Kay kung unsa ka kugi o kadasig ang nangalagad mga apostol sa unang panahon, wa gani mahitabo kanila ang pagbalik sa Ginoo. Grabing kugihan nila ha. Nga matud pa sa Biblia, wala nila na angkon ang saad sa Dios. Ang but pasabot nila, unsa nga saad nga wala nila na angkon. Kining rapture. Nangamatay gud sila tanan. Ila bang natilawan ang gisulti sa Ginoo sa ilaha? Wala. Pero grabe
grabing kugihan nila. Grabing dasigan nila. Mamatay, mabuhi, basta nagsimba, nagalagad, nagwali, di may muhunong. Bahala mga matay ni, bahalag abdan mi, o dili manggaling mi abdan sa pagbalik sa Ginoo, mupadayon mi, kay ang kamatayon may pagdaog. Shall we say praise the Lord? Ikaw, kita, maswerte ta. Nangatao ta mga igsuon ni ining duol na nga panahon siyang pagbalik. Swertihan na to ani. Amen. Ya, manahon na pud tingali nimo still ano, swerte to ta kung makapangalagan lagi maswertihan. Ya, kung di malason, balik ng Ginoo niya naatas kaluya, naatas pagka-negatibo. Sama na, di malas yun ang trabaho, ana. Nya kadugayan sa siyong paniid, love, sige kagugay, pangalagad, sunod kasta ng buluhaton, wagay kay sailuan, wagay labyan, la, sige yun sa may, pastor, unsa pa man yun, pastor, nga kinahanglan yun nga, kung buhaton para sigurado yun nga, in-rapture, sigurado nga, makuan yun ko, sana, malalin yun ko. Siyempre sultihan kas pastor, siyempre, pag tinuod sa pagpangalagad, paninuod sa pagsimba. Pag ikapulo, hatag og upiring, paluyos buluhaton. Sibot pasahod niyo, pastor, kung akong kulang ikapulo niya, dasig ko, di ko madaan na. Tinga mangkog madaha ka. Amen. Kaya ang Biblia, kumpleto ng daan. Ang atong kaluwasan mga igsuon, dili kay atong pasundon sa atong prinsipyo ang Ginoo. Sabtan ninyo? Kaya kay mga tao nga gusto nila nga ang Ginoo may musunod nila. Ingani ra ni Lord. Mao na ang akong buhaton, Lord. Total, kasabot bitaw ka Ginoo. Mao na mga tao nga gusto nila nga ang Ginoo may musunod nila. Pero bisag unsaon pa nato, mga kaigsuunan ko, pagpasunod ang Ginoo, di gyud mo sunod ang Ginoo nato kay nga naman human na siya nagpasunod nato. Sibot pasabot nimo, pastor, Ginoo di mo nagpasunod nato? Yes. Gihuman na niya ang Biblia. Gihuman na niya. Way kulang. Ang problema lang ning ubang mga tao kay ang Biblia kuno kulang. Muna nga nagdugang sila. Ug laing libro, Bra John. Ilang gidungagan ang Biblia kay kulang kuno. Kay asa po kuno ni basi kuno. Asa po kuno sa kuno ni ingon nga ang Biblia kulang kato kunong bersikulong nag-ingon nga kung gisulat pa tanan di paigo bisan pa ang tibuok kalibutan. Busa naghimo sila ila. Kay kato kunong kulang nga giingos Biblia mao na kuno tong ila. Igsuon ko. Lain na po ning panglilin lang. Lain na po ni igsuon ng pangilad. Kay si tunood, wala na, kung imong tunan yun ng Biblia, sultis Ginoo, wala niya isulat ang tanan, nga naman, kaya isulat ang, wala naman po na kapuslanan ng uban para sa imo. Dili na magamit ba? Pastilan po ng pagsabot po ninyo po. Isulat pa dahil bisag di na wala gamit. Wala na niya apila. Sama pananglitan ang kalibutan kaniadto sa ang paghimo. O sa may ang gisulat. Ang iyang gisulat nga niabot ang kangitngit pagapos kalibutan nga wala pay mga tanom, wala pa ang tanan, hawan kay ang kalibutan og ngitngit o sa diha nga kuana kanang natanaw sa Ginoo nga kuan ngitngit ang kalibutan tan-aw niya o gibutangan niya gayag. O ang iyang gipangsulat ang mga importanteng bahin para mahibaluan ug masayra nato nga ang tanang sinulat sa Biblia karon nga naa na humana para na sa atong kapuslanan, sa atong katkuan, sa atong gamit nga naay kapuslanan. Busa ang nasulat sa tanang nasulat ani Biblia gisulat na kay naa na siya ay katuyuan. Katong wala nasulat ay na to pangitaa.
Wala na to, dili na to importante para nimo. Kani pong mga tao kato nang walay dili importante para nimo may pangitaon. Wala kay gisulat kay dili na importante para sa imo ha. Ayaw na to pangitaa. Ang imo karong pangitaon, ang imo karong ikinabuhi, kining nasulat na. Lapakan na to ang Dios. Dili pa man ganin imo makumpleto og sunod ni, mangita pa ka atong pagka na lang ning mga tao maglibog pugag maayo sa klase ning mga tao. Di pa gani matuman ning kana garing pag ingon ang Ginoo nga kamong mga Kristohanon kinalang tag-as magbuhok ka di mo magpuputol. Di man gani na matuman ninyo. Mao lagi. Dili lagi tanan. Kay mo ingon mong uban nga apil na sa kaluwasan pastor. Stilan. Na puding trabahos mga kanang ikapulo pastor apil na sa kaluwasan. Kaklaro anang gigos Biblia, maluwas din kawatan. Di ba? Atong kuan sa ikapulo halado. Yan lan man uban mingon nga, pastor, kapataka raman mog tudlos mga tao kanang ikapulo sa Old Testament ra na. Dili na sa bagong tugon. Pagka na lang ninyo. Mo na akong giingon nga kining mga tawhana nangalagad uyon-uyon nga gusto nila nga ang Ginoo mo'y musunod sa ilaha. Lord, di ko magpakabalaan, Lord. Basta akong kasing-kasing balaan. Ginoo ay ko anang sayal-sayal kay mga nanay man mga UPC. Mga tiguang kasi ragsayal. Di ko ana, Lord, importante akong kasing-kasing. Ginoo ay ko ana kapulo maghalad ra ko, Lord. Importante nga malipayon kong nangalagad nimo. Gisa may imong gikuan na gipahaom nimo ang imong kaugalingon. Asa sa imong kaugalingon dili sa pagpahaom sa kabubuton sa Dios. Nga gustong mahitabo sa Ginoo kung naaman tay pahauman sa atong kinabuhi, muhaom ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Kay kini mao man ning hulmahan. Hello. Para mapurma ang atong kinabuhi, ipahulma na to sa pulong sa Diyos. Dili kay ang Ginoo mo'y muhulma, mo'y pasundo na to, ang pulong sa Ginoo mo'y magpahulma sa atong gusto. Hello? Mabita lang uban, sakita lang mga ng classes tinudloan na sa UPC, oy. Masakitan ta kay di man ta mo pahaom sa kabubuton sa Diyos. Pero kung sa kabubuton ta sa Diyos mo pahao, malipayon ta, revival ta, natas ka dasig mga igsuon ko. Gusto man ta nga maglihok ang presensya sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kung gusto ka di, all you have to do is to follow, to obey. What is the Word of God? Noon sa ampulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Pagkanindot kaayo kay gibutangan na tadaan, humana na ana. Ngato timo na lang, sundan na lang nato mga igsuon. Dili pwede nga kitay mo pahaom. Dili pwede nga kitay mo sanay? Kitay mo buot nga, Lord, saon nga ani ra man gyud ko, importante nga mosimba ko. Importante magid pud ang simba. Dili man ingon nga dili importante. Importante kay simba. Pero mas damor nga importante kayo kung ang atong kinabuhi haom sa kabubuton sa Dios. Shall we say praise the Lord? Kani mga taong negatibo, kana sa Genesis lang. Ngano man kuno nga gahapon mo nay dugay gyud kinamo gitakil ba? Ngay usa ka opisyal sa kaistorya nako kagahapon. Dugay, abot na 3 ka oras na kana ra nga. 2 ka oras kapin kana ra nga.
Pagtulunan nas Genesis. Unsa kan itong gidili diha nga kaunon sa tunga prutas? Sterinday? Strawberry? Okay, ingon mo ko strawberry. Ngano ko no nga? Mao na pangutana ha. Ngano ko no? Ngano ko no nga? Giignan man sa Ginoo nga si Adan ug si Eva nga tanan nga bungas kahoy nga naa dinhi sa tanaman sa Eden makakaon kamo. Gawas aning usa nga naa sa taliwala. Kay kung mukaon kamo niini mga matay mo. Ingon ko no ang nangutana. Ingon ni nang ningon nangutana. Nganong gibutangan pa man gyud nagkahoy nga dili makaon di ang bunga na makapatay pa man day hinuon. So ang konklusyon ana sa nangutana, put pasabot giduduaan ra ta anis Ginoo. Naghimo ang Ginoo og tao para duaan yang tao. Mina mo mga people. Murag layo ra man yun na. Sa to yung gisulti nako. Sa to yung gisulti gani nako. Lain naman yung mga gutom mo niya laro kayong nahuna na. Delikado. Gutom ganita, sintro na tutong nahuna sa Ginoo. Kuan kanang pulong sa Ginoo kay kanang gutom taon niya. Layo lang itong ginahuna mula sa Ginoo niya, wala sa bulaton sa Ginoo. Ay kumpiyansa kay mapalir gyud kadugayan ana. Palir bitaw way kaon tanaw na unsa na him na itabuan ang palir. Lan mingon amen. Sa dato, Jay, unsa dato Jay akong giingon Jay? Sa man di ay ni, gibuhat las Ginoo ang tao para duaan ang tao. Mo na lang konklusyon. Kini ding mga tao ron giduaan dahil sa Ginoo di ay. Kay kung imong tan-awon, anong nagbuhat patuod sa ana siyang makapatay unya. Gidili di ay kung wala lang niya butang di ay para kitang tanan luwas. Para di ta ka sa suklaro gyud kay giduaan na gid sa Ginoo ani. Murag na kumbinsi na pod mo no. Nagidua-duaan na tas Ginoo di ani. Kaya unsa man gyud di ay? Ha? Hallelujah. Kamo ka, kung kamoy moabot na sa inyo nga pangutana. May uyon ng pod mo, may nga bitaw no. Wala gidua-duaan ra gyud tas Ginoo ani. Kung dili, kung imo una-una kung dili lang di butangan di hagkuan. Makapatay, makasala. Gibutang ra gyud sa Ginoo para makasala ang tao. Dapat wala na lang yun to. Ha? Yan ang programa? Libog po ka na, bitaw, no? Aw mo na nga, magpabotismo ka na nga klases pagtulunan. Wala? Dili. Ang buot ipasabot ana. Ha? Para di ka mailad, gadagan mo mga mangingilad gyud pud karon dagko. Tanaw nimo may mga tarungan, may mo basag bersikulo, may mo kuan, well verse kayo, mga bright kayo. Pero sa pagpasabot tas pulong sa Ginoo, dili na mo ikabubuton sa Ginoo ang ipahayag. Mailad gyud ka. Kay nagtuo ka ang yawa o bersikulo, naa man gani bersikulo ang yawa. Pamatod na sa Biblia, na bersikulo ang yawa. Mao na nga, minaw lang kag bersikulo, ikaw pod mismo, way dihog sa Ginoo. Wala diha kanimo ang pagsabot. Wala kanimo ang discerning spirit. Mabito nga sa Biblia, ilhanin niyo sila. Kay mailan ninyong klase ng mga tawhana, pinaagi silang mga bunga. Palakpakan nato ang Dios. Bisag kung saon pa nimo pamatuod kung ang imong bunga way ayo, bisag kung sa pa ka bright, di ka angayang sundon, di ka angayang tuuhan. Kay klaro si mong bunga,
Dinimonyo na. Dinauta na. Pero bright. Suginlan ko kamo, dili man tanan bright mga kaigsuunan ko maluwas. Dili tanang bright to asi. Kuan moy malangit. Nga gipamatud-an ni Apostol Pablo nga gipakaulawan ang mga manggialamon sa mga taong mangmang. Ang word nga mangmang sa Tagalog mga igsuon ko, mga sa Bisaya na way alamag. Lisod unta nimong pasabton ni mga tawhana kay ang inyong Biblia way alamag. Pero sa dihang nangalagad ka, sa dihang nabati nimo ang iyang presensya, ang Espiritu sa Dios nagatudlo kanimo sa pagsabot sa tanang mga butang. Ayun po ta magpa-bright pod. Sa tinuod lang nakasabota ani nga pagtulunan tungod na mga igsuon ko sa Espiritu sa Dios. Kay kung wala naglihok ang Espiritu sa Dios sa ato, dili ta man nagpakasabot sa kamatuoran. Si kinsa ang mga taong muduol kang Kristo, maablihan ang ilang mga panabot. Og matanggal ang tanang tap-tap sa ilang mga mata. Kaya kiniding mga tao, wala gadawat sa presensya sa Diyos, wala kabautismo sa ngalan sa Ginoo, nagpabilin ang tap-tap sa ilang mga mata. Ug dili sila man nagpakasabot, mahimong habol ang ilang mga panumduman o ang ilang mga salabutan. Okay, bisa kung saan mo gwali, may tungod sa pagkausa sa Diyos. Ang ila tulog yun. Hallelujah. Bisa kung saan mo pasabot nga si Jesus o ang amahan, usara, dili ko sila mutuwa na. Hello? Pero ikaw karon nga nabati ang presensya sa Ginoo, perting sayo na rasabton. Ako og ang amahan usara. I and my Father are one. Amen. Amen. Tawag kas ngalan ni Jesus, mabati nimo ang iyang presensya. Tawag ang amahan, way ngalan, di kakabatyag sa iyang presensya. Ngano man, kay basin ang amahan sa kangit-ngit, mo'y musuklob, mo'y musudyan nimo. Kay ang amahan dili na ngalan mga igsuon. Amen. Swerte gyud kay ka, nakahibalo ka nga ngalan sa amahan si Jesus. Shall we say praise the Lord? Para mahibalo mo nga gibutang sa Ginoo ang kahoy sa pag-ila sa dautan ug maayo. Dili to prutas ng mga igsuon ko nga mansanas, dili to prutas mga igsuon may strawberry. Dili to prutas mga igsuon nga mangga. Dili to durian. Ang ngalan sa prutas nga ginganlan sa tanan nga nabutang nga prutas sulod mga igsuon ko sa tanaman sa Eden. Usara ginganlan sa Ginoo ang prutas nga nastaliwala. Way pangalan ang tanang prutas nga naspalibot. Basta ang Ginoo mingingon kang Adan o kang iba mingingon siya kang Adan nga Adan ayaw gud mo kaon aning prutasa, bunga aning prutasa nining kahuya. Kay human mo kaon mo niini mga matay ka mo. Hello. O gideklarar sa Ginoo ang pangalan, gisulti niya nga ang pangalan aning maong kahuya sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Is the tree of knowledge. Know evil and good and evil. To know good and evil. Amen. Wala niya pangalan ng uban, no? Wala siya nga kining dool aning nga kahoy durian. Kining aning dool nga kahoy kuan mangustin. Kining dool nga kahoy dire nga prutas mansanas. Kini marang. Isa ra yang ginganlan ang naa sa tunga sa tanaman. Nganong gi-emphasize man niya? Gi-emphasize mo na gi-emphasize sa Ginoo maayo. Kung mukaon ka niini, kung mangaon mo ani mga matay mo. So tinuod ba ilang giingon giduduaan ta sa Ginoo ang tawo nga iyang gibuhat? Dili. Gibutangan sa Ginoo daan mga igsoon og pagtulunan.
Wala niya duwa-duwai ang tao. Kaysa diyang humana niya buhata ang Diyos, buhata sa Diyos ang tao, dili na pwede niya langkaton kung unsay iyang gidisinyos pagbuhat niya sa tao. Kaya ang Diyos dili pa usab-usab. Unsa man day ang gibutang sa Ginoo sa tao? Sa diyang gimugna niya si Adan, gibutangan niya si Adan, mga igsuon. Ingon nga tao, gibutangan niya kalag espiritu o gibutangan niya mga kaigsuonan ko og kaugalingong pagbulutan. Gibutangan niya ang tao, ana. Usa ikaw gibutangan ka niya. Hello. Butangan ka niya, ana. Dili niya pwede usbuna. Paghimo niya kang Adan, sa diyang nabuhi na si Adan, na nasi kalagog espiritu og lawas, naalapod nag-uban kaniya mga kaigsuunan ko sa iyang pagkatao ang iyang kaugalingong pagbulutan. Dili na pagbulutan sa Dios. Dili na. Human na. But pasabot, human na, buhi na ka Adan. Iba, nana ka. Inyo na ang pagbuot ang matuman. Si tawagan na, freedom of choice. Naana nimo. Pagkaninduta din yung pagbuhat sa Ginoo, pinasahi gyud sa tao, no? Lalimang kagibutangan ka na. Ikaw ang magbuot. Sumo na'y katuyuan, ngano nagbutang siya og kahoy. Nga ang bunga kung kanon sa tao, mamatay. Unsa ngalan sa kahoy? Unsa man? Maayo og dautan. Unsa ngalan sa kahoy? Sa pag-ila sa maayo og dautan. Unya na pagipulong. Ay gyud mo kaon. Kay kung mukaon mo ani, mamatay mo. Pero ano niya buti ang tao? Alang gitudluan. Wala duha-duha sa Dios ang tao, oy. Pero tungod sa kalapasan, tungod sa tawhunon nga pagbati, muna among gilecture atong among ministerial meeting mga igsuon sa Surigao atong niaging adlaw. Malaglag ang tao, makasala ang tao, maimperno ang tao tungod sa iyang pagpili. Amen. Kung papilion ka sa Diyos, unsa man gusto ka maluwas maimpirno, malangit maimpirno, dili man magbuot ang Ginoo na. Ikaw may magbuot na. Dili na niya lang malangkat sa imuha. Tanang pagbuot nimo mga kaigsuunan ko, mao'y matuman. Busa, tanang mga tao karon dili gustong mga lagad sa Dios, ang imong gipili impirno nga kinabuhi. Amen. Pero kung maningkamot ka sa pagpili sa pagkamatarong mga lagad kag Dios, ang imong gipili ang Ginoo, ibutang ka sa Dios sa iyang gingharian nga mao ang langit. Sayon raman day kayo na, mao na tubag, wala dulai sa Dios ang tao. Gitagaan hinuon sa Dios ang tao sa kaugalingon nga pagpili. Shall we say praise the Lord? Hallelujah. Mao na nga atong Ginoo naghimo siya pamaagi. Nagpakatao, nagpakamatay sa krus ng Kalbaryo kay para iyan na pong luwason ang mga tao gikan sa kasalanan. Kasalanan saon ta man gyud nakasaman. Naisikan opsyon ang Ginoo. Kay kung wala pa'y opsyon ang Ginoo ikaduha, way taong maluwas. Amen. Produkto man ta sa latanan. Mo nagiingon ni David. Napalang tas tiyan, mapaganitay kuan sa tiyan kanang bag-o pa ta dito sa tiyan, ingsuod. Nakasala na ta. Yamadto ta sa Roma kapitulo 3 mga igsuon ko, walay taong walay sala. Bisan usa. Pagka na lang. Hello. Nangutana sa ako ang kagahapon ng opisyal. Pastor, kining tao pastor nga may simbahan. Way relihiyon, pero tarong. Kuan tanaw nimo ang kinabuhi, Dios nun. Di ignan ako wad, but pasabot nimo kanang maayong tao.
Tanan gibuhat niya ang katarong kaayo. Sikat siya sa kaayo. Maayog yung tao, sikat siya, ilado siyang maayong tao. Pero why simbahan? Why reliyon? O ni apoy kuan pastor, ni apoy taong reliyoso pero inig uli, yawan on. Kay kuan anak sa Ginoo no? Asa kay paboran sa Ginoo anak. Kamo ka kung kamay pangutanon, may paboran sa Ginoo anak. Ha? May pangutanan anak, kinsa may maluwas kuno anak? Ni ay sikat ka iyang relihiyon, sige siyang simbag Domingo, pero inig ulis balay, magsigig pangyawa. Sige katog simbahan, pero inig na mabikil gamay, sigig pamalikas. Nya, bisan na nay asawa, manguyab paglain, pero nay simbahan. Kada Domingo simba. Katugon na may Sister Inday lagi. Gutom na? Ha? Gutom magaling pasting. Ay kabalaka niya. Kitod taod na manok. Gibutangan og lugaw. Nabali. Lugaw, gibutang ag manok. Ha? Kaya lain naman yung baliktad naman yung ako. Basta kay magwali ko. Bisag way kaon. May sa pagtulo ka oras. Lagi. Everybody say amen. Magkay luwason kunos Ginoo ana. Iya rapod ana siya nga kung ako, ana siya. Kung ako ang ako yung luwason, ang akong kaluyan. Katog yung way simbahan pero tarong nga tao. Nagkinabuhis pagka matarong. Ana siya ba? Ikaw ka pastor. Ako na ba yung mga tana? Ingon din ko nga dili na lang kumutubag nga ako na lang pahaom sa Biblia. Sa Biblia kagawad sa Biblia abi nimo. Sa Biblia pareha na way maluwas ana. Alagi. Bisa kun sa pagkakatarong. Abi nimo kagawad. Kanang mo intag tarong ta, istorya ra na nato. Ngano? Basa ang Roma 3:10. Way taong matarong, wala, bisan usa. Lalimang ka, nyayin tarong ka. Maayo ka. Basi na atong una-una. Sa ato kay tarong, kanang dili magsigig, dili magwild, unya tanaw nimo giatiman ang mga anak, unya tanaw nimo nang hinabuhi, unya di mamalikas, unya dili pabadlong sa barangay. May tagtarong gini nga tao. Pero kana nga pagkatarong at tubangan sa Diyos, makaluwas na ba na? Naday siya gisayt nga tao, insya na manggod diha si Kuan, nila ko isa ba, insya, kini manggod si Kuan, pastor, lingon siya nga, bahala ko sa simbahan, bahala ko sa reliyon, magtarong lang siya siyang kinabuhi. Gignan ako, wrong gyapon na, ngano, gideklarar nas Ginoo, nga ang tao nakasala, tingali sa atong tawhonon nga pananaw sa iya, tarong siya. Literal na to pagtanaw siya adlaw-adlaw, tarong siya. Pero tubangan sa Dios mga igsuon, ang imong giingon sa imong kaugalingong tarong ka, dili na makapaluwas kanimo. Kaya ang gisultis Biblia mga kaigsuunan ko, humana ang tanang tao nakasala. Unsay buhaton nimo? Musugot kag sa dili, musunod ka sa pulong sa Dios. Mangalagad ka sa iyaha. Dili pwede kimo imura. Sud ka sa gibutang sa Ginoo nga simbahan. Kuha? Kay kung ang doktrina pagtulon as Ginoo, magtinarong rata, wa tay simbahan, wala tay pastor, ay mamuyo lang tagbukid, anay maginusara. Mag-apil-apil ng grupo-grupo. Wala tay simbahan ba yun? Samok ng simbahan na pag ikapulo. Naiupiring, kasamok ka na. Di na. O adto na lang ta sa bukid.
Mga lagad, magtinarong ta dito, way alagaray sa Dios, basta magtinarong lang ta. Luwas na ta na. Mabanay kabubuton sa Dios. Hello? Mabanay kabubuton sa Dios. Dili. Ngano? Humana yang pulong. Ingon ang Ginoo, magtawag kog pastor para ninyo. Moning mga tawhana nga di mo tuog pastor, di mo tuog giwalis pastor, nga gipadumala sa inyong kalag, membrong supakan. Dili ka karniro. Tawag sa imo, kanding. Klaro anang giingon sa Ginoo, tagaan ta mog pastor. And He gave some apostles, some prophets, and some apostles, some prophets, and some evangelists, and pastors, and teachers. The purpose is to edify the body of Christ. Gusto ka maligon, gusto ka ma-edify, sud ka sa church. Na kay pastor, paminaw sa pastor. Ana po'y uban nga mga tao moingon nga magsarili na lang ko pastor. Tumano lang gyapon akong kabubutos Ginoo. Wa ay pastoray god, ako ra god mosunod ako sa Ginoo kay ang ako direct to God. Yes. Napoy imo di ay direct to God. May na magbutangan lang ng simbahan karon oy, parehistro na to sik. Singalan sa inyo simbahan, direct to God. Oh. Tanan man imbahay, way magdumala. Way pastor. Direct to God man tanan. Pagsuod simbahan, luhod tanan. Humagluhod uli tanan. Approve na oy. Pang Ginoo gud gyapon na. Approve ang gani si Satanic Temple. Kung akong gi-preach sa inyo atong Miyerkules. Diba? Approve ang gani nga Satanic Church ang yang gitukod. Everybody say praise the Lord. Kita mo aning founder sa Satanic Church unsay naong? Kita mo? I-search sa internet. Sa US. Daghang membro, mga dato membro. Kuyaw kayo ang pagtulon anster kay ingon siya nga nganong gidawat sila sa gobyerno, nganong sugot gobyerno marehistro sila kay ang ilang gitudlo katarong man pod. Oh. Katarong pod. Di na makita ba nga grabe gyud ang kalibutan. Grabe na gyud. Gusto na gyud si Antichrist mo hari. Gusto na gyud Antichrist mo lingkod sa trono. Kay magpailan naman gyud siya. Lali mga Satanic Church. Kinsa may gisimban nyo diha? Alam mo Ginoo. Gi-interview ba siya? Kinsa may gisimban nyo diha pastor? Pastor mo pitawag niya. Pastor, kinsa may yung gisimba sa Satanic Temple ninyo? O siyempre si Satanas. Agoy. Ang inyong simbahan Satanic Church, so niya inyong gisimba ang Ginoo. Search mo internet, i-type Satanic Church, Satanic Temple. Di ba mo gawas ang founder niya? Pastor, ang mata niya burag mata ni Tibor. Pikas. Burag Tibor ba diri na anak gamay? Aw ray kuan ba na ay burag na ay kuan ng diri ba? Ha? Ang pikas niya mata. Dire gipangkuha gyud akong picture niya kay nag-vlog man ko ani. Kita nyo na bago karon ako nag-compile. Mag-vlog ko ani, nagsugod na kog vlog mahitungod sa prophecy. Akong mga vlog, gawas aning wali na ako yung mga vlog nga prophecy. Nabuo na nako ang duha ka video, kuan na nako sa YouTube. Ang problema kay pag-play. Daghan ay mga subscriber, viewers, pagtanaw daghan na gyud na kay mo man ay gusto nila. Sa problema kay kuanan man ko sa YouTube. Gibutangan man ko niya oy, copyright claim ang imong kuan, daghan na untay viewer. Giotro, gi-erase na automatic. Mamanay balaod sa YouTube, copyright claim.
Pasabot mo kuha kag mga picture, mga video nga kana bang na kay originality ba? Oh, kung imo ra i-copy paste, may bala na sa YouTube, copy paste. Labi nas picture, video. Ang gusto sa YouTube kana yung originality nga ikaw gyud. Ko sige, kaya akong usbo na. Iris nako tingatong uban. Na naman to nawa man. Wala kay pagsak sa kuan ni YouTube. Tanaw nimo no, grabing kalibutan ba? Kasi inyong gisimba diha si Lucifer. Unya, ganahan pod mong simba. Tubag atong mga membro pod ganahan. Kay kadampo na mo tubagon man. Ang inyo diha, mubitaw na di na may anang Christian, di na may anang nangalagad sa Ginoo kay inigampo na mo, tagdugay man Ginoo mo tubag. Dinhi. Uban mo na mo kay inigpangayo ninyo sa demonyo, tubag dayon. Saman, nangayo, unsa may giampo nimo sa Ginoo? Pasaligan niya, tubagon dayon. Mo po na iya. Munang kusog kayo ang konbersyon. Kusog kayo, lalimang ka kada bunsay pangayo nimo tubagon dayon. Kabig mga ihatag noodles ra. Bugas gamay, bautismo naman gani dayon. Kana pang pangayoon si pangayoon nimo tubagon dayon. Grabe mga igsuon. Niyang ilang altar pulpito nga ni. Dito nay sungay, ulos taw nay sungay mga nya nay mga kuan dito kanang kuan sa tawo bitaw kanang bungo. Sa tawo kana mga kalabira. Nya nay sungay nya inigsaka niya dire kay magwali na siya, suot na siya atong naiyang taas kay nga sungay. Kita ninyo na basta kay malibawt na siyang balibot. Sama na nga. Sana man kalibutan ron ay. Nya gipugnan nas Ginoo. Wa! Ako una na, unsa may ako, mo ang Ginoo sa may ako, gusto man ani mo. Amen. Sa may ako, gusto man na kanimo nga diha na kasiyawa, ala sige. Sa Brazil, na ilang mga taong mga Kristohanon, mga 70% yata ang gisultian na sa media, nga halos ang tanan 70% sa tao tibok populasyon sa Brazil Christian. But pasabot 30% lang dili Christian. Ang namuyo sa Brazil mga Kristohanon halos Christian country. Pero sa diha ko nung nagparada sila nagkarnabal. Ang ilang gisuroy-suroy mga igsuon ko sa una ko no mga rebulto pa kuno ton Hesus. Wala mga rebulto pa kuno to sa mga anghel. Karon dili na rebulto sa anghel, rebulto na siya wa. Naikog nya dagko kay sungay, nya gibutangan og kuan nga mo istod mo kana mo lihok-lihok na. Nya ang tanan nag-uban dagko kay sungay. Pastilan. Ala, ingon pong Ginoo nga, sige. Ganahan naman ka mo alagad siya wa. Sige, kadali naman kasi mo tubag. Sige, alagara siya. Singgit pa mo. Sige, daig pa mo maayo sa iya. Matod pa sa latest nga balita, ikapito yun, sakto yun. Akong gibasa ang article ba? Pagkakuan yun sa Ginoo, no? Sakto yun, pag-abot yung 7 adlaw. 7 days na ito. Human sa kuan, human sa karnabal. Kabalo ba ito sa nang 7? Mo na ba na mga kuan sa Ginoo pag may tag 7? Sa mga Bible scholars, sila nga God's 7 is God's number. Pag-abot ko sa 7 ka adlaw, dito gyud sa dapit nga nagsuroy-suroy ang rebultos demonyo. Nya ang Jesus Christ the Redeemer nga estatwa nga ni gastog bilyon pakilati og bungkag ang ulo. Oh. Tapos sugod ay dinahunog tan-aw mga tao sa kawanangan. Astilan busagak ang tubig nga grabe ka kusog dito mismo sa siyudad.
Kuan gyud nimo mga igsuon nga wala pugni sa Ginoo ang tao unsa iyang simbahon. Wala. Pero tan-awa kung moabot na ang kasuko sa Dios. Oh. Mabitaw nga kitang nangalagad sa Ginoo, ang palibot sa kalibutan daghang kalamidad, kasuko man sa Dios. Daghang kalamidad unsa may buhaton nato, mga igsoon, maglipay ta dili sa kalamidad, maglipay ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay tinuod gayud siya. Tinuod gayud siya. Shall we say amen? Tinuod siya nga atong gialagad. Wala niya pugni ang tao, wala niya didi ang taon sa buhaton, pero panahon sa hukom, panahon siyang kaligutgot, panahon siyang kasuko. Mga igsuon ko, masayran og mahibaluan sa mga tao. Og buot nilang salipdan, buot nilang takluban karon panghitabo, mayon sila nga nature gyud ni, mao na gyud ni, mao ni ang change climate, wala gyud lagi litok ang Ginoo bisan presidente wala. Pero sa mga taong nangalagad sa Ginoo, nakasabot nga kini buhat sa Dios. Amen. Kini buhat sa Ginoo. Shall we say praise the Lord? Kita pod nga nangalagad sa Dios, mga igsuon. Nagsimba sa Ginoo. Amen. Ayaw padala. Kung daghan man kang gihimo karon sa kalibutan, paglilin lang para gubon ang imong pagsalig sa Dios. Saligi siya sa kanunay. Amen. Huwag kayong magulumihanan. Sa Biblia naghisgot mga igsuon nga dili mo magguol sa inyong kasing-kasing. Salig kamo sa Dios. Ay kaguol. Salig sa Dios. Nay panghitabo, nay kalamidad, nay karamdaman, nay mga balatian, nay mga kapitos, nay kakrisis, ayaw kaguol. Salig sa Dios. Kay tinuod siya mga igsuon. Tinuod siya. Wa ka mangalagad og Dios nga langanin. Nang gawas karon ang buhat sa yawa kay gustong pamatud-an sa yawa nga siya gamhanan pod. Gusto pamatud-an sa yawa nga siya makahimo usab sa paghari. Pero suginlan ko kamo mga igsuon ko, hangtod nga dili itugot sa Dios nga siya makahari sa tibuok kalibutan, wala gyud siya mahimo. Nga matod pas Biblia sa ikaduhang Tesalonika, hangtod nga dili kuhaon sa Dios ang iyang mga anak nga mo'y nagpugong ni Antichrist, dili siya makahari aning kalibutan naman. Abi ninyo, bisag unsa gimaw karon sa panuway, dili pa gyud siya maka-implementar ngano? Naapa ka? Unsa man dai ka? In the sight of God, unsa man dai ka? In the sight of men. Sultihan ta ka. Naa diha naghari sa sulod sa imong kasing-kasing, naa diha sulod sa imong kinabuhi ang presensya sa Dios. Maunay nakapugong sa kaaway, maunay nakapugong sa yawa. Everybody say hallelujah. Kay kung wala kanang espiritu sa Dios nga naghari sa mga Kristohanon, dugay ra si Antichrist naghari. Gusto na niya, pero dili siya kahari mga igsoon. Wanang anining takna ato lang ang gidalikyatan sa paghisgot mga igsuon tungod kay dili og dili gyud na mahitabo mga igsuon nga ang panuway makahari hangtod nga dili pa mobalik ang atong Ginoo. Muuna ang atong Ginoo sa pagbalik. Adeser si Antichrist makahari. Kanang nahitabo sa Israel karon, maka-open mo sa internet. Gisabwag na karon sa social media nga ang Israel ila nagikuan sa balaod nga bawal na magkuha sa Biblia, bawal na motuo kang Hesus. Madakpan ka, motuo ka ni Hesus, prisuhon ka. Nagsugod na no. Kay ang gipangita sa Hudiyo ang hari nga mo'y mahimong Dios nila. Si Hesus wala tuohi gikan sa pagkatao ni Birhing Maria hangtod sa tong panahon karon. Kailang pagtuo kapag moabot, dapat Dios siya.
dapat hari siya. Pero si Kristo sa pag-abot ulipon, mga igsoon. Dili na madawat. Reject nila ang Ginoo nga naman sa pag-abot sa Ginoo, pagkatao sa Ginoo, ultimong tao siya, ulipon. Ang gipangita sa mga Hudiyo, hari. Ang gipangita sa mga Hudiyo, Dios. Kung saan yung paagiha, naghatag na sila og pultahan nga makasud mga igsuon si Antichrist. Kaya kung imong tun-an si Antichrist, magpaila si Antichrist nga Dios. Magpaila si Antichrist nga usa man, hari. Usa dawaton nila kay muna ilang gihulat. Unya sa Biblia ang pagsugod sa paghari ni Antichrist, kalinaw, kasaganaan, prosperity. Pero ingon ang Bible, peace but suddenly destruction cometh. Peace, prosperity, but suddenly destruction.